to naman. O, nakamong mekaniko engineer, polis. Nga, kailangan ko kinid. Kulang. Kulang pala siya. Mga bata nga pangit. The one and only, 60! So, update lang po sa inyo, unya, pag pahingo namin dito. Thank you! Trabante. Sige, uy. Bye! Salamat sa pagkuha sa basura. Thank you so much sa basura. Basura. Ow. Thank you. Next time. So, duha pa may kalar ka yun. Isa kong taon. Tabla mo na rin kadagan eh. Mamawan dam! Kawan! Effort kayo mag-ama, effort. Effort ka ang mag-ama. Baboy nga mong guloy. Wala sa lipin. Huwag na. Oh! Hoy! Hoy, tara ba? Hoy, tara ba? Nakalakaw dyan. Kamara ka. Tara ba? Pakita ka ng mami. Tara ba? Oh. Lawan. Tarong. Ay, mo naman nagito. Atin mo naman nagito. Lawan. Ako, sige. Ako, yung sunod ako. Ay, tara ba? Tarong. Campus namin. Uy, tara ba? Tara ba? Ito, ako, legit. Ikaw pa tumanda. Uy, tara ba? Sige na. Ay, mami. Lawan. Tara ba? Lasod ako. Magkama. Uy. Tara ba? Ayun na! I'm not the video! Pero, ito diya. Maklasa. Umati tayo? Ayun. Uy! Hindi siya mabad. Ganada sila kao. Kita sa siya mo yan. Awan. Kami na kayo maligo. Igang na kayo. Mag-vlog me kayo. Sa'yo ulit kami pinabuhi. Natagawang me. Hindi kami kanto. Sakit na ang tuhod-tol. So, putol-putol na ng video kay Mating Tatas. Siya, pila ba ka-oras? Pero, isa ka-oras daw. Patay. Sabihin mo niya, medyo ulo-ulo lang mga 1 hour and 30 minutes daw. Mga kuhan. Brother? Yes. So, nami karon sa Midway, na-iskaman me. Hi guys! Uy, hi pun mo! Na-iskaman ka? Na-iskaman me! Wala ni. High five sa itong ako? Awan? Oh, go! Oh, lagi! Isa nagwan ito nga, nag-vlog ito, si Dodds. Hayop ka, Dodds! Scammer ka! Dili, may katungak, nag-jeep me. Sosyalon me, munang nag-jeep. Lagi nga, tulo ka resort na mong gagian. Nga, may barato. Kita na may barato? Yan yung birthday, hindi pwede bukod yung birthday. Huwag mo gubaw yung birthday, makatay ka niya. Midway nga, guba na. Ang inon sa Midway, pag sulod ni mo rito, white beach. Pero ang tinod, green beach. Ba? Oh. Wala, may na-inform Japon, white beach na nakatatak dito. Na pag sulod na mo dire, green beach. What the beach? Photographer ba? Huh? Sana ito makita gini mong naong. Sige ka vlog. Mga balagaman. So again, hayop ka doon. Scammer ka. White beach. Green beach.
Sama ka? Ano siya dapit na? Bye! Ay, mabasa ang cellphone. Oh! So, nay dragon diri, wag ko kabalo kung dragon ba ni or halas. Libat nga dragon, libat. Oh? Libat nga dragon. Kada kay midway in fairness. Sino kanding? Dragon, kika poy na kadiya. Dragon. Oy. Tingog-tingog ba dia? Unsa sa kaya? Sulo-sulo ka dia ah. So, green sand, dili white sand. Next day! Ano ga, dili ta? Ano sa ka naman hinuon nga? Nakuha, bangko ni mo do. Oh, klaro kayo, dili white sand, green sand. Mura na siya. Shout out sa wala kauban, magmahay yun. Shout out sa wala kauban, mingle! Nagpag sila oh? Dagang kay viewers. Who are you? Ang viewers diri kay dagang kayo isa. Kato wala kauban. Pagpuyo lang sa mga. Wala kauban. Tambay lang sa kadya ha. Kabalo na ka. G-Sags. Way laing. Oo. Dungulong. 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 Ah, tabla ka na do. Tulog ka more. Na. So, nana mong principal sponsor. Niabot na. Ang mga principal sponsor. Salamat kayo, Kagawan. Kagawan. Sige. Wala ka, magkakaiwan. 1, 2, 3, smile. Alam ko, alam ko. Alam ko. 1, 2, 3. Dire. Kapit na ba yun? Ha? Kita ko ba? Ah, pagani yun? Pagkay siya, pagkay. Mako, dati sa nila yung cellphone na. Kanatag ako na sa cellphone. Live man sa likod ako, ha? Ha? Laya, sa kay. Ito saan yan? Ito nga. Ito saan yung cellphone na niya, oh. Ano ito? Ay, palag local tag cellphone kay. Ano palag way kay Ilis? Oo, ano nagwarta? Wala ba yan? Wala ba yan? Naglisod, manggani. Manggani, bugat. Kanina nga? Papawi din, dagan. Sakit-sakit ako sa man sa likod. Ako, gusto ko makamanifest. Sakit-sakit ako sa man sa likod. Pero sa likod. Marus niya. Gusto ka nun. Ay, butan dyan siya. Midway, extension, guba. Hi! Unsa ni siya? Unsa yung masulti bahay na ni? Island ni siya nga guba. Island nga guba? O, masin guba. Ay, agianan sa motor, oh. Huh? Motor? So, nani karon dolphin nga libat yapon. Dolphin nga ambot na ba ni lawas or ulo lang ni siya na slide lang gayon ka. Pakog. So, may aganan dia pa yun. Re. Sulod ang tubig diri sa tubig. Ay, guwapo diri oh. Agoy. Isa ganag lalaki nga dakopyan. Oh. Dakopyan si kaon. Kauban. Sawa kauban. Problema na ninyo. Kada midway nasa likod. May katong mga area nga giguba. Naglapas na sa dagat. Johnny. Dito sa boss. Ano siya? Si Johnny. Oh, murag ka ng alamigas. Gamay kayo. Dito. Ay do, basta mo dado. Mga taga bukid nun dado. Digan si mga sa taga-kalaanan nga katong Sikuan, Tabilong. Kinautong nga ni mata ra karon kay maghapon naman. Hapon na day. Kato ding sa wala man nakakauban niya. Pasensyahan ninyo. Lipay kami dani. John Mark Ramel, whole day matulog. Ayaw niya mo pagpili ana niya. Whole day na matulog. Agoy.
Ano na yung mga dolphin dira sa unahan? Wala siyang agyanan. Agyanan na diya sa una, nga giguba. Ay, tungod, naglapas. Lapas pa more! More. Ha? Bilakaw mga babae, kay mga pangit mo. Weak. Oh, kadlok mga dire. Dam, lihok pa. Lihok, gede siya. Cottage nga walay atop. See? Why atop? Siyempre, guba na. Picture tabi. Sulitan tabi. Picture ako ko. Ah, wala na kong gawas. Eh? So, time check karon. Anong oras na? Di makita akong oras na. Saan oras natin? Sasa. Buwan. Sawayaw, labasa. Sawaya ka ba ya? Pasensya kayo mo. Di magin mo mga bang. Kapilan mo gusto yan. Mga totoo dali. Wala na may kaya. Siyempre, hapon na oh. Ngit-ngit na niya. Abot may kagayan karon. Matay, ngit-ngit na gagayo. So, pasensya kayo. Abot may kagayan karon. Wala na. Tulog na dito. Nagong akong cellphone itong last. Nung nag-rolling. Patay. Hagdaw. Ay, tubig na. Patubig na. Ilan kayo, mag-iwalit mo na tubig. Ay, bangag, dali, lapita. Nahulog ka. Mahagong ka, hulog ka yun. Nilog ka kayo. Lug. Ako kayo na tao, nahulog ka. Bata na kiyot. Habong na po lagi. Hagong na sana mo. Cellphone. Magawira na lang wani. Muro plug. Pigi. Wani ka ng Trader. May gani ka naka screen protector. Abi palang dili mayaman. Dili mayaman. Dili na bagid na. So, tungod kay sige na mo og tadyawan ang wala nang uban. Ay bata nga. Kana mo cellphone. Sige ka mo papa Amerikano? Dili. American plug. Ano no daddy? Nagtanaw 3D? Yan papa. Bugbog Vernon. So, maligo nami. Salamat kayo sa mga nananaw. O mutanaw pa. Thank you. Please like and subscribe. Dili na lang ni taman. Salamat. Bye. Bye guys.